I'm not. No. What is how old my mini children? Agay! Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sit bass, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain like boom. Ay, guwapo din ako. Guwapo pa dyan ko ni Fonsing o ni Kapitana. Si Kapitana, pero may lagi black eye na ako. Ito, mag-api-api, magod sa among mga lalis ng Fonsing. Awa, si Sarah gihapon ang mablakasan. Hala, karin na tawag na ako. Hala, afa! Oh my gosh, atong ito pagkun kay pasing niya padadaan taani sa apam. Hello, good morning! Hello, my darling! What? Oh my gosh, kagwapo! Sus, kagwapo, good. How are you from, my darling? What? Yes, how are you from? How many years old? Oh shit! You, how many years old already? Me? Me, how many years old? I'm 31. Uh-oh. Oh, you? You're 60? Oh my gosh, senior naman ako. Bakit lamang mo kung gahi pa ba? Tingay gahi lang ubusin ni. What? How old mini my children? Okay, kamera na ko. Itas ni. Uy, hindi naman takayba mo English. Bakit naling? Saon manin ako pag how old mini my children ko no? Saon manin ako eh? How old mini my children? Di ba ko kayba mo English? Sorry, my darling. I'm not understand you. I'm not understand you. Yes. I'm not. No. What is how old my mini children? Ma! Unsa man? Umaray, buong tako ni mo. Sino katawag na? Nakon katawag afam. Nakibaw ka na. Unsa man ang isa bagi gitang na kay how old mini my children kuno. Unsa na? Daman siguro mo kung pila ka buki mo igsuon. Ha? Uy, my darling! My children is 7. Sa may mo tuyo na, uy, sa buka yun ni mo, uy, nga na ate ka tawag diri. Wait, my darling, ha? Pagkasay na ma, uy, kaya sa mo kayo mo ba? Wait, I tawag you, I call you. Ay, ka, manisin English mo. Unsa man di ay? Ano nga? I call you, ang butas at tumaoy. I call you this evening. Bye-bye. Unsa na po imong tuyo ba? Mga bunta ko ni mo kwarta kay nagkuan man tagod ko ako order mga parcel maligo magud kami good ika Domingo ugma na ra ba tumabot yan 6 ra ba sa to simsot magud ako order good din barato ra masad tuma 550 ra masad to unsa 550 kadako na ana si mama sad uy imanta ko nimo mga sugod good ang akong kwarta imo man nung gigamit imo man to gibasad ko si mo parcel nag-order ka sintibak ni dason ang resulta pagabot nga buslot niya Hilom dira na unsay buslot design man to niya para makita nga tubangan ba takay na gud ako sim 550 makay kasayang sa to 6 ra ba na ko sa to kumusot ako usa may ako ihatag nimo bulbol grabe si nangapa manggani ako kay para magakwarta ko na tagaan inong tagakwarta hawa dira bi kay mo kuan ako mga pagutro kasamo kay ka mama uy uni anak kong padanan ko sining akong apam di na lang gud di na ako mamugos dito hawa sa hawa dito hawa sa muka gyud mo ay gadyo na arti apam mama sa doy